Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang solemnidad sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag. Igagaw ni siya ni Jesus, anak ni siya ni Isabel ug ni Zacarias. Si Maria, inahan ni Jesus, ug si Isabel manag-agaw. Pero si Isabel tiguang nakaayo sa dihang nagsabak. Si Maria sad batan-on kaayo sa dihang nagsabak. Si Jesus ug si Juan nga magbubunyag, unom ra ka buwan ang ilang distansya. Maguwang lang si Juan og mga unom ka buwan sa edad ni Jesus. Si Juan nga magbubunyag mao ang naguna aron andamon ang dalan, andamon ang katawhan sa pagdawat sa manunubos nga mao ang manluluwas. Kitang tanan usab sama ni Juan gihimo sa Ginoo aron mahimong agianan sa kaluwasan. Mao na nga atong iampo nga unta ang tanang katawhan sa kalibutan, labi na ang atong mga leaders sa mga nasod o sa simbahan, makaamgo niining atong dakong responsibilidad na mahimot ang mga agianan sa kaluwasan sa Ginoo. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors na sa ginagmay ug dinagkong paagi mipaambit sa kaluwasan sa Dios nganhi kanato pinaagi sa ilang mga financial nga support, labi na sa nagsigig palit og slots aron maluwas ang atong panginahanglan niining pagtukod og kumbinto sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, imong gipaanhi si San Juan nga magbubunyag aron pag-andam og katawhan
nga hingpit alang kang Kristo nga Ginoo. Ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kalipay nga espirituhanon og tultuli ang tanang mga nagtuo kanimo sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamati kanako o kapuluan, ug patalinghog kamong katawhan nga atua sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan, gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada, gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa katalinis nga udyong, o gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanag pana. O giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw, ug pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago, gigamit ko ang akong kusog, sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanako hustisya, ug ang muganti kanako. Sa wala pagani ako mataw, gipili na ako sa Ginoo, aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya, o gihatagag gahom. Miingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel ug sa pagpahiuli sa nasalin niya, ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran ug ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daygon ko ikaw, kagibuhat ako nimo, sa paaging katingalahan. Daygon ko ikaw, kagibuhat ako nimo, sa paaging katingalahan. O Ginoo, gisulay mo ako ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw anos ako mulingkod, ug anos ako motindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna, gikan sa halayo. Imong giusisa nga akong mga pagpanaw, ug ang akong pagpahulay, sinati ka sa tanan kong mga paagi. Daygon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo, sa paaging katingalahan. Sapagkat tinuod, ikaw ang nag-umol kanako. Imo akong abibuhat didto sa tiyan sa akong inahan. Pasalamatan ko ikaw nga ako gibuhat sa paagi makahadlok o katingalahan. Kahibulungan ang imong mga buhat. Daygon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo, sa paaging katingalahan.
Nakaila usab ikaw og maayo sa akong kalag. Ang akong kabukugan wala malilong kanimo. Diha nga gibuhat ako sa tago, diha nga giumol ako sa kahiladman sa yuta. Daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paging katingalahan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo miingon, sa dihang gipahawa siya sa trono, si David gihimo mong Dios sa ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa moanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila og magpabunyag. Og sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako, may muanhi, ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham, ug kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuos sa Dios, kita mao ang gipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata mianha sila aron paghimo sa seremonyas sa pagtuli. Ila nauntang hinganlan siyag Zacarias ang ngalan sa iyang amahan, apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. Unya misinya sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan. Og nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias og gidaig niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan og mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod ni ining mga butanga. Na malandong ang tanan nga nakabati niini og nangutana, unsa kaha ang kaugmaon niining bataa, kay tataw kaayo
nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Mitubo ang bata og midako sa lawas og sa espiritu. Nagpuyo siya didto sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Wala giyoy bata nga naumol sa tiyan sa usa ka inahan nga sulagma or by chance ba. Doon na giyoy specific nga plano ang Ginoo. Mao na gihisgutan sa atong unang pagbasa nga diha pa lang ko sa tiyan sa akong inahan gi planuhan ang daas Ginoo. Mao nang matod pa sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Sinan ka napastiyan nanay plano. Paragod aning atong gatukod tag building karon sa atong kumbento, sa wap ana natukod duna nay plano. Nya kadtong plano mautoy sundon aron mahimong tinuod og lig-on og makaayo ang maong building. Pero supakon tong plano, makadaot na ang building. Peligro ng malusno o kaha maka sa pailain dihang mga depekto. Sige, lingian na imong tupad. Ing nakaibaw kag unsay planos Ginoo nimo. Sige. Ing na nagsubay kas planos Ginoo. O na si Juan gipadala, Juan Bautista ba? Tungod kay daghang mga tao nga nagsigi na og sunod sa yawa. Ang yawa ni aginas kalibutan. Unsa may tumong sa yawa diri sa kalibutan aron gub-on ang planos Ginoo. Gub-on ba? Iyang i-destroy. Iyatang gitawag og tintalon or linglahon. Malingla ta ba? Muna diri sa unang pagbasa ay kaduhang pagbasa gihisgutan nga si Saul man gihisgutan dinhi nalingla si Yawa katong hari sa Israel. Giwagtang siya sa Ginoo, giilisan siya ni David. Si David gidaig sa Ginoo kay nagsubay gid siya sa kabubuton sa Ginoo. Namahinon siya mga sala pero mubalik gid siya subay sa Ginoo. Gitawag siya og the faithful servant of God. Nya ang gasunod ni David, daghan kayong mga buangon sugod sa iyang anak na si Solomon. Daghan kayong mga binuang supak sa Ginoo. Nabungkag na sad ang katawhan sa Israel. Nya unsa may sunod nga gisaad sa Ginoo, ang ako nagyong anak mo'y akong ipadala aron muhatag og sakto nga pag-interpret sa planos Ginoo nganong naay kinabuhi nga gitawag og tao. Na si Jesus na, pero sa wa pa si Jesus matud pa ni San Pablo dunay gitawag og Juan. Kinsa man ni si Juan, anak ni Zacarias og ni Isabel. Nya unsa may gibuhat ni Juan? Gasunod siya sa planos Ginoo. Iyang gisangyaw daan ang planos Ginoo. Nya unsa may mga pamaagi aron dili ta masipyat sa planos Ginoo. Unsa man? Bawo mo. Nangamatay naman tingali mo. Nahibaw mo wa. Gikos gantingog nahibaw o wa? Wa? Mga tiwasuno na lang mo, wa pag mo kaibaw. Sige, tagaan ta mo mga pipila ka mga punto na makuha na to sa ato rong gibasa
o sa kinabuhi ni Zacarias, ni Isabel o ni Juan. Una, kinahanglan dili kita motuo dayon unsay isulti sa mga tao. Ayaw gyud sunod dayon sa gisultis mga tao. Sunda gyud ang Ginoo. Tarunga gyud analyze kung nahaom ba ni sa sugo sa Ginoo. Bisan pag ang tanang tao misulti nga sakto na, ayaw gyud. Tanawa diri sa paghatag lagngan sa bata. Paghatag og ngan sa bata ba? Gisupak ni Isabel, gisupak sad ni Zacarias ang mga tao nga nagsulti nga mauningan sa bata. Karon tan-awa ng inyong mga bata unsay mga ngan. Sige. Gana ingna imong tupad diha kinsay ngani mo. Ingna nasubay na gustos Ginoo. Gapataka na lang taghatag og mga ngan oy. Kitang mga Cebuano, kitang mga Filipinos, dili na mao'y gustos Ginoong mga ngana nga i-combine nga hastang mga spelling inyo nang gipang-usab, ang naandan nga spelling gipang-usab, gipang-ilisan og daghan kayong mga klase sa spelling sa ngan. Na di na kita kasabot. Ngano man, gusto man ni nako, gusto man ni sa akong mama, gusto man ni sa akong asawa, gusto man ni nako. Gusto ka na sa Ginoo. Kana. Hoy. Sama ko niya makontutukan. Kana ngan pa lang na ha? Sangan pa lang daan. Naana di ay plano ang Ginoo unsay ngan. Kay ang ngan sa tao mao man ay sigihan natong sangpit. Nya kun ang ngan sa tao related sa Ginoo, sa sige natong sangpit sa iyang ngan, ang Ginoo mukuyog nato. Simba ko kun ang ngan nga imong gihatag related sa demonyo, sa sige nimong sangpit anangana, ang demonyo mo'y musod nimo. Okay. Usbagling imong tupad. Yung nakanangani mo, hay man na masumpay sa Ginoo o sa demonyo. Kining ako siguro jud ko Kristensyano na amanis almanaki, di ba sa atong simbahang Katoliko na amanay almanaki aron guide unsay mga ngan kay related na sa mga santos, related na sa Ginoo ang mga ngan nga gibutang diha sa almanak. Pwede nimo ining lison, pwede nimo binisayon, pero related sa Ginoo, sa mga santos ana. Uy, i-relate na mas event kisay ngan sa imong anak idsa. Ngano man nabuhat man ni pag idsa revolusyon ga tinukhangay mamiditos kilid panahos idsa revolusyon idsa. Sa may ngan aning imong bata RC ngano man pag tinukhangay namo RC may among giinom. RC sad. I-relate na lang ba sa mga imno noon ana. Sa ngan ani imong anak Valentines. May di kay Diyos nun. Nga naman siya, himo gini pag Valentines dito sa Gunoyan. Bisag kung sa lay panghingan. Kana ha, mo na una. Ikaduha, so sa to una, supaka or ayaw dayog tuo sa isultis Ginoo. Ana. Ikaduha, nga atong hinumduman, kinahanglan ang atong binuhatan nagdala og kaluwasan. Ang atong binuhatan ba makaluwas? Tanan nga atong buhaton makaluwas. Kanang pagkiskis sa kilay makaluwas na dili. Ito bag. Kung dili makaluwas ay nala nagbuhata. Bitaw. Tanawang imong sinuloban, kanang imong gipang sulob, kanang magsulob ka ng spaghetti na lang, pakita-kita ng imong dughan kamo mga babae, pakita-kita ng pusod, short, makaluwas na dili. Kusga.
Kanang patato-tato na to, daghan na kitang mga tato karon, daghan, mga babae, lalaki, siging tato, makaluwas pa na. Dili. Ay nalang mo tutok-tutok anang inyong tupad diha kay kanang imong pagpaningil anang utang makaluwas na. Pamalandungi ba? Makaluwas ba? Kanang imong pagpangural anang imong yuta, kanang imong balay, imong gipanghinginlan ng mga tao diyang gitawag nimong squatter, makaluwas na dili. Pamalandungi lang. Kanang imong pagpadako sa imong balay, nya tuwa ra ba mo gawas nasod nagpuyo, nya imong balay porti nang dakua. Wa ra bay taong gapuyo. Makaluwas pa na dili. Kaning pagpangulikta din ni simbahan, kanang inigmisa mangulikta makaluwas na dili. Kaluwas. O kana hug jud des kulikta. Kanang pagpamaligyag slots unsa man na, kanang pagpalit og slot makaluwas na dili. Makaluwas. O kana palit yung slot. Pastilan ka mao man day mo. Kanang imong pag tinarong og trabaho diha sa gobyerno og diha sa imong gitrabahoan nga kompanya, kanang pag tinarong nimo trabaho makaluwas dili. Makaluwas. O ayaw pagbinuang, ayaw pagkorupsyon. Kining akong pagmisa makaluwas ni dili. Makaluwas. Yang magkita-kita Miss Madre makaluwas na dili. Makaluwas ay magkita minaunsa. Ang magpiniyongay me. Madre ko na di magkita gyud mi pare ko. Kamo no pataka lang sa mong hukom. Magkita ra oy, wa ko mag-ingog unsa diha. Buhat kita ba? Hi sister. Hi father. How are you? And siya, praise the Lord. Di na maayo di ay. Makayo na eh. Kanang mga manag-uyab nga mag-date o niya magsigig layog-layog, makaluwas na dili. Kamu mga buangon diba mo di. Wala mo maglayog-layog di ay. Kanang pag-maintain anang virginity o purity sa babae o sa lalaki, makaluwas dili. Makaluwas. Kamao kaita. So congratulations. Pero kumusta man karon ang imong gibuhat, makaluwas o dili? Bahala na mo diha. Ikatulo nga timaan sa planos Ginoo nga masubay ginato, kinahanglan nakasintro ta sa atong mga plano o mga buhat, nakasintro sa pagwagtang sa sala. Ang sala gyud mo'y number 1 natong kontrahon, dili ang makasasala. Sala. Kanang pagpuyo-puyo, sala. Unsaon man nato pagwagtang, magpakasal. Kanang kabit-kabit, sala. Unsaon pagwagtang, magbuwag. Kanang sigig tanaw ng porn, sala. Unsaon pagwagtang, ibaligya ang cellphone ug ang TV, ibaligya nya ipalit na lagslat. Kaysa magtinir ka ana, magsigi kag dug anang imong cellphone nya tan-aw anang porn. Wala. Kanang siyabo, pagsuyop anang siyabo, sala. Unsaon man, ibaligya. Di bitaw. Ay na nag-ibaligya kay mahal ipalit nun yung slat, okay ra sa tingali, pero ayaw nag-ibaligya, kaya nagbaligya ni mo na suyupon man na, daubi na lang ng siyabo, ayaw pangwarta, pinaagig siyabo. Kanang swertres, kanang pagsugal anang swertres, sama na, sala na, dili. Ang sugal, sala. So ayaw na lang apil, ayaw pamasin diya sa swertres, ang imong ipalit og swertres nga ticket, isod lang nag-alkansiya. O kada adlaw ka nagpalit, kada adlaw sa kadagsod sa imong alkansiya. Tanawa, di ba, dangtag mga usa ka tuig, doon nagyug kay makuot-kuot. No? Mao na siya, likay ang sala. Ang namalit na tog slots,
nakatambal na ni sa ilang sala. So salamat. As of yesterday, ang atong halin sa SBF DAG niabot nag 28,190 ka slots. Oh, pakpak. Gusto mong mapapas inyong sala, kamong naikwarta? Diapay 47,810 ka slots na tag 500. Palitan ninyo, di ba? Britso gyud mo sa langit. Di ba? Sa ako sang 19 slot challenge, sa akong ika-19 years sa akong pagkapari, nakadawat na taas of yesterday og 147 ka 19 slot challenge. Oh, pakpak. Salamat kay ninyo. Napay ni text na ako, Father, nasayop man ko budget sa akong kwarta, pero willing yung kong mupalit og slot. Nako, sige, kaning 19 slot challenge, i-extend lang ni nato whole month of June. Kung naapay mo hatag, sigihan lang gini nato kwenta. Ato na nato kwentahon, inigtapos na sa June 30. Sige, pag 19 slot challenge mo, kay total, ang akong celebration sa akong pagkapari, whole month of June man gini. Kaya ang akong ordination, June 22, pero ang ako sang kantamisa, June 28. Doon na lang kayo katapusan. Nang tapusan lang na ninyo, pero di na ni nato, sige, challenge kato na lang nagplano ba? Month end pa makapalit. Ato lang ng dawaton. Kining tanan, mga igsuon, mauni ang mga kaning tulo ba? Kung sa to, ayaw tuo sa tao, tuo Diyos Ginoo, kaduha, sa to'y kaduha, ang atong mga buhat, makaluwas, ikatulo, ang atong mga buhat, makawagtang og sala, o ang atong paningkamot, nga mawagtang ang sala. Kini mo'y gibuhat sa mga santos, gibuhat ni San Juan, o gibuhat ni Kristo dinhis kalibutan. Kung ato ning buhaton, matag adlaw, labi na kitang nanimba dinhi, daghan kayong kausaban nga mahitabo, nindot na kausaban, pero ato ganining pabayaan, musunod kita anang gisulti diharos mga tao, same-sex union, paputi anang naong, kanabang kutob na lang kita diha, pablan anang buhok, panindot anang mga balay, pamalit anang mga sakyanan, padaghan anang kwarta, kana na lang atong sundon nga kultura, mga impas kita. Muna'y hinungdan nganong naggubat na karon, naggubot na, nagsigi na ning linog, sige na ning flash floods, daghan na kayong nangamatay tungod anang maong mga kinaiya. Wa na'y kaning gitawag nato kalinaw nga tinud-anay ang atong katilingban. Daghang na stress, daghang nagdepresyon, daghang naghikog tungod anang mga tawhanon nga mga pamaagi. So si San Juan nga magbubunyag, nagpahinomdom nato, simple nga kinabuhi ang iyang gipuy-an, didto ras kamingawan, nagsulob rag panit sa kamilyo. Simple ba? Yanong kinabuhi, pero way sala, putli, balaan na kinabuhi. Ngilingi ay mong tupad. Ing nasugod karon, tumano na nato ang asugod karon, isalikway na nato ang sala. Sige, ing na. Ang wa mulingi, mga sadan. Ing na, isalikway na nato ang sala. Nya ang imong gisultihan, ang imo rasang kapuyo. Nya unsao man ana, magbuwag na ta. Ana, di na ni nato padayonon kay makadaot ni. Di na ta magsigpuyo-puyo. Ang imong gikasulti sad karon, ang imo rasang kapuyo nga isig kalaki. Kay pulos mo laki, inahunongon tanan ni. Ngadto na taglain, adto na tas babae. Ang imong kapuyo karon pulos sad mo babae, nahunongon tanan ni, mangita na taglaki. Puslan man haron ta mahimong balaan.
Kana inasakita sa dana sagdi lang. Nya ang kapuyo sa pare unsa man? Ang madre man hunongon tanan ni Ter, mangita na ta Ginoo. Ang kuyog ang kapuyo sa pare ang sakristan, hunongon tanan ni ala dito. Ano lang ka? Kanang paghunong sa sala aron ta maluwas. Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sukad sa unang yugto sa iyang kinabuhi, si San Juan nga magbubunyag gitawag aron pagsangyaw sa kamatuoran ug kaluwasan. Uban kaniya malaumon kitang musangpit sa Dios sa pag-ingon, pagmanggiluyon kanamo o Dios. Pagmanggiluyon kanamo o Dios. Nga ang simbahan malig-on pinaagi sa Espiritu Santo sa iyang pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa kinatumyan sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Pagmanggiluyon kanamo o Dios. Nga ang mga pangulo sa kanasuran mamahimong mga instrumento sa kamatuoran o hustisya ug magiya sa ilang katawhan diha sa dalan sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Pagmanggiluyon kanamo o Dios. Nga sigurado kitang makadangat ngadto sa atong padulngan, diin dadon kita sa atong pagtuo ang kaluwasan sa atong mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Pagmanggiluyon kanamo o Dios. Nga ang mga kabus ug ang mga nanag-antos madasig diha sa kahimayaan nga gisaad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pagmanggiluyon kanamo o Dios. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga tapos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pagmanggiluyon kanamo o Dios. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pagmanggiluyon kanamo o Dios. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pagmanggiluyon kanamo o Dios. Nga ang kordero sa Dios magwagtang sa mga sala sa mga matuhuong mihalina, magampo kita sa Ginoo. Pagmanggiluyon kanamo o Dios. Amahan sa panahon ug sa eternidad, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo sa mapaubsanon ug matuohon nga mga kasing-kasing diha sa pangama ni San Juan nga magbubunyag, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusilanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami gasa dinhi sa imong mga altar, Ginoo, pagpasidungog sa natawhan ni San Juan nga magbubunyag, nga gipahibalo nga umaabot ang manluluwas sa kalibutan ug mipaila sa pag-abot na niya nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manangusab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Nagdaig kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidungog kang Juan nga magbubunyag, nga maoy nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya nagdala siya kanamo og dakong kalipay ug bisan diha pa sa tiyan miulpot sa kalipay kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang maghahatag sa bunyag diha sa mga tubig nga nabalaan pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir, nga mao ang iyang katapusan ug labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Ug busa uban sa kagahuman sa langit, amo ikaw isangyaw kanunay dinhi sa yuta, samtang sa walay hunong ang imong kahalangdon among isinggit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilapin ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dila ko angay nga kalawat kanimo apan ipamulong lamang nga magmamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day for you I stand. Even if there's sadness, stay with me. And fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Magampo kita, tapos mabusog kami sa bangkete sa langit nung kordero, nangamuyo kami Ginoo nga ang imong simbahan sa iyang pagkalipay tungod sa pagkatao ni Juan nga magbubunyag, mag-ilaunta sa tinubdan sa iyang bag-ong pagkatao nga mao si Hesukristo ang iyang gipasiunhan pagsangyaw nga umaabot. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang salvation, divine salvation. Niya mahitabo ra ning maong kaluwasan kung sundon gid nato ang planos Ginoo.
di ta maminaw kaayos mga tao, niya magbuhat kita tumong sa kaluwasan, lawas ug kalag, niya ikatulo ang atong mga buhat makawagtang gyud og sala. So salamat sa atong mga kaigsuunan nga mihatag nato sa kaluwasan pinaagis pagpaambit sa ilang mga financial nga tabang. Sa ako nang gikaingon kaganiha, ang atong SBF DAG nga slots nakahali na ta og 28,190 slots. Nya napay 47,810 ka slots nga available at 500 pesos per slot. Ang ato sang 19 slot challenge kadawat na tag 147 ka 19 slot challenge as of yesterday. Nya ato na ning ihatod ang pagkwintaan ni katapusang kwintada June 30 kay basig na apay moapas. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.